adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 2, Versikulo 13 ngadto sa 17. Mibalik na usab si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea. May panun sa katauhan nga midugo kaniya o gitunluan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Levi, anak ni Alfeo. Naglingkod siya didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Levi ug misunod kaniya. Daghan ang nanunod kang Jesus. Unya samtang nagkaon siya didto sa balay niya, dihay mga maniningil sa buhis ug mga makasasala nga nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinunan. Sa maong dapit, may magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo ug nakita nila si Jesus nga nakigsalo niining mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinunan ni Jesus, nganong nakigsalo man siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, "Wala magkinahanglan og mananambal ang mga tao nga maayog lawas kundili ang mga masakitong lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong kundili sa mga makasasala." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni kao o Kristo.